Huy, nayabag! Huy! Huy! Puti ada nih, maring jisa deh. Uy, Saman. tagay na sagka. Oh, uy, nga naman di ay. Klaro ko ang tanay, be. No, sige, magtagay, oy. Di, kay magtagay ko, mugwapo ka sa akong pananaw. Yati. Ganahan ko, basta ganahan ko magtagay kay mura kag mahimo kang si Coco Martin, Piolo Pascual, Mao ba? Daniel Padilla. Oh. Nya kanay among gitagay. May utang nimo, ako yung bayad. Dako kay kag utang nito. Way bugas, sige kag palit og sige kag utang og tagay. Palit. Natural. Ikay magbayad kay ba naman tika. Mo sa alangan masasalain tao ko mangayo. Undang na mo tagay-tagay, pahuway na wadyo kay mahimo na. Ana, mao ni hinungdan nga no makasaka. Ah, Kanang tagay-tagay. Yung mga kuya mo puro mga laki. ikaw ba paitas ani makabanatag tiguang. Uy, di ka ba mo sabot sabta ko. Ah, lisod jud kayo jud kanang mga minyo kag batanon pa eh. Kay magtuman sa gusto. Yakin sa may sa natoron. Ikaw. Ikaw. Kay tiguang. Ha. Ikay tiguang. Ako ganay mature ka dapat mo sunod ka na ako kay matured ko. Dapat Dapat magguwang nimo. Musabot ka kay manghud ra sa kay. Ah, grabe ha. Ako yung masabot nun sa manghod. Klaro di ay. Dili nimo suportaran. Undangan yung tagay nimo sa unong na. Eh, six story eh. Ganun gumutagay para magbuot Sa sa tagay? pananaw. Guwapo. Saan naman tawang kay magbuot man nung kay kalipay na akong tagay-tagay ay pagbuot. Ha. Karon kay gikuangan. Mao dyan ikalipay nimo. Yeah, mangutang na sagka. Mangutang ko kay kuangan ka inom na mo usa ka red horse pero inom pa ko pulang pa na ako usa kay kuangan man. Kuangan ay gikuangan ko. But lang. Sige na. Ato sa ko ha. Utang sa ko. Sige. Ya, ako na sa'yo bayad na. Oh, natural kay ikaw man akong bana. Pada ka na utang. Ah! 2 hours later. Ako'y lasing. Kanina pa. Asa man ko pa dong, ani? Asang daan, ani? Ay, naku, manday kayong daan. Animal to kung bana? Masugo, magtagay-tagay ko. Yabang siya? Animal? Di siya masuko. Giiyab ko niya. Giminyuan ko niya, di ay. Di siya masuko. Kay, asawa ko niya. Basta ako sakto permente. Siya sayop. Uy! Girls! Laging tama. Boys! Laging mali. Diba? Alawag ko ng mga boys, oh. Male. Mali. Oh, di ba? Mali na sila permente mga boys. Magbot man siya magtagay ko. Muna naman makatagay-tagay. Wapo kayo siya. Sa kong pananaw. Namiya eh. Red doors lang sa kalam. Eh, taning. Panay mo. Kontra sa itong pagka. Inom ay kay. Gahi kita ba? Di jud na mahubog. Ato sila mga weak shit to. Dili kay mahubog. Diba? Ay, mga weak shit. Kinsan balay? Nindot lagi na siya katulgan. Airlaps. Hangin kayo ng balaya ba? Matugo dito. Wa ko katog balay nga payag. Kay permente lang gumatoga. Aircon. Conditioner. Dala dito dahil. A few minutes later. Ayo! Woy, ayo! Ayo! Sood lang, bilin chinilas. Bilin chinilas! Oh, gibilin na ako chinilas ha! Thank you! Ayo! Agoy! Ano siya manindi sila dire? Oy! Bakit kayo? Uy, uy, uy! Agoy! Uy, Mari! Agoy! Sakit siya! Parang gisa, nga naam ka diri, oy! Sakit. Iyabag! Pauli sa inyo, oy! Ay! Susubog na pod! Dili ko hubog. Unsay dili ubog? Ni Ari ko dire.
para matog. Ikay hubog. Kay ngano nang away man ka nako, wa man ko nang ilabot mo. Ngano nang iya naman ka? Ha? Gawas oy, kasab mapatay ko nganing pridyan mo ba? Pre! Hubog lagi ka. Ang taong gusto magpahuway magpahuway ko. Ha? Adto dito sa inyo higda, dili man inyong Don't balay. touch me! Your hands so dirty! Hubog lagi ka ba? Mahal ang skincare ko! Uy, hubog yung taong ka, Jisa. Uy, Hindi ko Maring Jisa. bagawa, di ko bag... Adto sa inyo to, gipangita na nga pridyan mo, klaro kayo. Uy, sige, hubog-hubog ning bayhan na. Di ko hubog lagi. Kaya og hubog ko, kaila ko nimo. Wa man ko kaila nimo. Oh, hubog gani ka, mawa ka kailan ako. Bad ka, bad! Kaila ka na ko. Oh, wala, di ba? Wa ko kaila nimo. Oh, ikaw. Ikaw kaila ka na ko. Ikaw si Jisa, hubog ka. Dali na. Anong kaila mo ka na ko? Stalker ka na. Ha? Yabag mo siguro ka. Kumpare ko nimo, kumare tika, hubog lang ka, mawa ka kaila karon, dali na. Nani ko kumpare ba tinong? Inom pa ditong maayo ka or Manahimik ka kung ayaw kuwang na pingis kang mo ka? masaktan sa akin. Di ka, wa ka kay Baw. Ako Wala. ang nawawalang sangre. Anak ako ni sangre! Oh, Danaya! oh, sang resong nga. Oh. Dayante na Anak ka lupa. ni Jason. Na an-an. Agay. Chu, chu, chu. Ako ani balay. Chu, chu. Sino? Huy, nayabag. Huy. Huy. Puti ada nih, Maring Jisa deh. Oh my god. Nami pa kayo ba? Wala dyan na bunog ug maayo ba? Ay, natog na ra ba? Kini pa. Grasya na niya balibaran. Ning suod mismo sa kumbalay. Gihukaran ako. Aw. Kanon. Di ba? Guys, guys.